Pray kita. Alam na nagmahigog na ng mga Diyos. Nagpasalamat ka din, Lord. Karoon na lang na. Lord, kaya mo makahimog Ginoo sa iyong mulaton. Salamat, Lord, sa andaw na tauhan, Ginoo. Inaya. Salamat, Lord, sa iyong grasya, provision. Salamat, Lord, sa iyong mga pagpakita, sa iyong mga grasya, Ginoo. Ang Lord, inaya. Nanitigan niyo. Mas maraming pangki. O Lord, magpanalangin kita. Reverend Lord, sa iyong mga bulaton karon tagay kami utang. Kami ng puso Ginoo. Sa Lord, sa mga relatives ni Lord, mag-aamping kanila sa pagpumundri. Kung salamat, Lord, sa iyong mga Ginoo na pag-amping sa matagos sa pagpumundri. Hindi mo makasaksi Ginoo sa iyong mga grasya. Ginagin, Lord, sa iyong mga kaatan Ginoo. Reverend Lord, sa iyong mga kanakan na niya rin Ginoo ikaw magapanalangin. Sila na pastor Ginoo nga gigamit gamit ka niya sa mga gagmay o sa mga dagkong mga utahan na siya kainanunay, Lord. Isip pala ni Espiritu, galitin ko pala kung ngayon sa karan, pinapasalamatan sa ngalan ng Kristo ang puluwas. Salamat sa Ginoo ni yung ayan na dili pating kulhan. Wala gid siya makahatag ng mga pagpasidungog. Salamat sa Ginoo ni paghala ni balay. No? Wala pa sa kulhan. Uban ka nato ng mga huling saksi sa kanato ng mga Kristiano. Kung pili gayon kita makahimo sa pagbuhat sa atong programimon, kung naanad na kita sa paghatag o pagpasalamat. Natakos sa batang na ikaw. No? Kanya, ang Ginoo makapanalangin kanunay, diya sa imong mga pagpaningkamot. Nani, nahimo kaming buwing saksi, diya karon. Tungod sa imong mga pagpaningkamot, tungod sa imong kapitan sa kinabuhi, mga pamilya, nahimong nagmalapuso. Bao nga hanga kung di mo doon, tungod sa imong pagkapasalamaton, di paulit yung kagitanugsi mo, aron mag-iusa sa paghatag o kasalamat, kaya sa Ginoo wala gayon nimo ikalimti ang Diyos sa imong kinabuhi, kung kaya wala man nimo ipasigar mo ang imong puguli mo kung ang Diyos. Yung atong sintro na atong kinabuhi. Sa katapusan, ang sulat ni Apostol Pablo, Kapitulo 15, versikulo 58, dagingon, busa mga minahal kong kaisunan, tindog kamo, galikor, biling matarong, pagpugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayot kamo, na ang inyong pag-alagad bilig gayon, makawat. Mao nga alam na nimong ayan sa imong kapitan sa kinabuhi, baro ka mga likod, aron makapadayon ka mo sa pag-alaga ng mga pinag-ano sa ngalan samahan sa anak o sa ako'y Panginoon, kaninyo radon luhangan, maagap ninyo ang inyong gamay sa Panginoon pamirulan na pre-inaon nga sa imong kabuking magpanalangin din magpadayon din ang imuhang pag-suporta sa imong anak bisan kung ani lang amin yung Islam. Una, nito address na ako sa mama o papa na naman dyan siya kasabot kabahin sa mga pagmuna-muna nga naglong na mga pagmuna-muna tungkol ka na naglong na madayon na kita isa kung sa inyong tabok ang mga lomong sa Ginoo buwan sa Pilipinas. I hope nga dagat pagkatuligan mga mga so, happy birthday ninyo ka. Ang ako lang ikaw is like, punta na
magdako siya nga kana dili healthy dayon buwan sa Ginoo kana dili kabalo siya kung doon ni ako siya kay sa una. Karon di ay. Kanang katubang na si YF pa. Obe, sila be mo ko ano mo sa nakutana dayon. Kuan ka na. Usapon ka na siya. Kanang ikaw pag naot ako doon pa nga. Kanang nalaot siya mo siya kuan kanang pupunsa ka sa una o tapos maupod siya nga magdako. Yang call kung kabalo na dyan mong kuan sila. Kanang kabalo siya sa ka magsigan. Kanang padayon na dyan call. Padayon na dyan. Tayo mga babag, mga problema. Kabalo siya call nga. Kaya na dyan ulit. Kuan kanang birthday, healthy na ya, dayo. Hindi na magpabulat niyo ng mama ni mo. Ako pinaka-the best na paan, papa. Happy birthday, pa. May God bless you with good health, happiness. Manghinaot ko nga, inyong duhan ni Naya, nga daghan pa katuigan, magdaghan pa mga ato ang pag-celebrate inyong birthday, uban sa panabang panalangin sa Diyos. Ako po ako message dahil ayan tingnan ilang kabataan so mga kabataan madala nila sa pag-alaga sa Ginoo kaysa pagkakaroon nga kalimutan lisod kayo dalton ang mga kabataan sa presensya sa Ginoo ang mga youth karon dito na tayo dalton sa presensya I believe kasi ayan man very faithful man na medyo siya still nagpasa sa tao mga verses wala nagkakapakyas kasi life hinaot dili siya muli nga si Ayan mangin masulundan mangin usa ka panalangin at only sa mga kaisukunan siya nga santo siya ang family but those person niya wala pa nakailagip sila makita ng Ginoo sila then God will bless for sa iyang mga plan we are praying sila nga sila in the right time in order na mas magamit sila sa Ginoo mas makatabang sila sa platform para sa kay tatay padayon niya po siya sa punta sa Ayan siya na pag na sila sa estado na sila still connected siya po sa Ayan dagan kayo mga pagkakalay pagkakalihan sa daan na lang magka kung mato ka nito sila yung mga nga nagod siya magkadiri dito naman ka sa ugangan dito sa ugangan so hopefully nga kung sa man ang problema ni Ayan, kamupit na ang lambuwan, kamu agubay, alay ay ni Ayan para matuhay din siya. So thank you, mayo tututanan, God bless us all. Walang minaon na sa mga kultural. Ako pilinga po rin ko Diyos. Tutugan niya kay Ana ang tugan kalikon doon sa kita buha wala ka sa Diyos wala ang mga pagsulay hindi kita malikod kung nga duha na ka pastor abot karon kanan mamanasab sa pamilya ko sa ato ang kanang pinalay kanang pag yung naabot salamat usab sa lahat mga tanan nga nitabang sa amuang bulukaton kay dili gyud ni mahimo ang among pasalamat na sila kay dili gyud madala ang bulukaton o dili gyud malimpyo ang ato ang surrounding o sa katupog ang siling unay tuan simbolo sa ato ang pagkuhan nana niya salamat sa mga pagnaot ako wala na ko'y kanang wala na kayo ko'y mapangayo sa Ginoo ako rin mapangayo sa Ginoo kanang una sa ako ang ako asang iwis niya aris channel na ko sa mga ginikanan kuhan kanang hinaog na po ninyong duha kay so ako rin yung mapangayo sa Diyos nga katong Ginoo sa akong nga hatagan batagdugang talikod o kusog aron makasuporta
Diha sa mga pagsuporta sa pangalaga o sa tanang mabutan o kanang gituryan sa Ginoo kanato. Di ko man kapalong response ng mga anak, so ako yung response or si Ian. Si ako na lang tayong nag-usap. Dako akong pagpasalamat sa inyong mga panghinaot, encouragement, mga tanan nga word nga magapadasig kanako, naya, papa, sa tanan, sa tibuok pamilya. Dako kaya akong pagpasalamat, nakita na ko ang inyong dako nga suporta, nga support. Kaya nakita na ko ang inyong pagka-madasigon. Kaya wala ang Ginoo, nadasig ka ninyo karon, wala ka mo diri karon. Doon na mo dagang rason, doon na mo dagang kaluyahon, kaya wala ginyo gisupak ang katong. Gingon sa Genesis, gibuhat sa Dios ang tanan, aron ang kita nga mga katawan, kita ang world over. Usahay kita nga mga tao, mabaliman na nato. Imbis ang kita nga mga katawan, kita ang moral over, bini kita ang magbuot kung saan nasa kalibutan, kita naman hinoon ang gibutan sa kalibutan. Kaya usahay mo na mahimong rason. Ang rason, ang tao ang rason. Pero praise God, salamat sa Ginoo nga niya karon kita tanan nagkahiusa tungod sa gahom sa Ginoo nga naglihok sa atong kasing-kasing. Kunya hinaya dako ang pagpasalamat sa iyong mga mensahe nga gipaabot ni Naya. Kay amo pa man gini nga dako nga risgo na i-train siya. Nagingon sa verse Proverbs 22 verse 6, nagingon siya diri nga train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So, buot pasabot nga ang isip ginikanan, dako ang among buluhaton or tahas or task sa isip sa anak or sa among mga anak. Kay kami man ang mo nila, kami man ang mo train, kami ang mo para sila madasig, magbarasigon sila sa Ginoo, mag-alagan sa Ginoo. Aron dili sila mahisama sa mga sa Ginoo pastor kadiriha. Lisod ay kaayo ang mga batanon karon kay sa atong naobserbaran, ibis Bible ang basahon, cellphone ang mo'y giuna. Unya, ang rason po, kung anay po ang bata, ang rason, ang Bible naa sa cellphone. Apan, kung imuhang kuagbase ang cellphone, yes na ang Bible, pero dagan siya og tentasyon. Kaya pwede man ka matintal nga sa pagkating sa kanya. Naroon ng word sa Ginoo siguro, di nang wala. Pero kaniyang gitanaw, basig mosquito ni. Pero diya pakita nga usa ka challenge sa usa ka ginikanan nga ako kayo role sa iyang mga anak na magdasigo niya ang anak na dili masalaag sa laing agyanan, dili maadto sa laing agyanan, dili magkinabuhi diya sa pagtuon sa Ginoo niya. Dili na makasto na lang ang lion ni Papa. Nagingon sa verse sa Jeremiah 33 verse 3, nagingon, call me and I will answer you and show you a great mighty things when you do not know. Nagingon diri, gipahayag diri nga kung kita tanan namin tayo mga problema sa pagkita nato nga magkaimunta sa atong igsoon nga wala ni siya problema sa iyang pamilya. Igsoon dili ka na tinuod tungod kay ang matag-usa nato lagi na problema, bisag unsa pa bisag pastor pa bisag lagi na problema ug kadaghang kasi sa problema nya. Nagingon diri nga kung naa man tay problema nga maabot sa atong kinabuhi, ato lagi sa pito ng Ginoo. Kay mao ang ginahatong sandiganan ng Ginoo man gyud. Kay kung musampit ka sa Ginoo, ang tanang butang iya gining ihatag, mga tingalahang butang, mga dagko, mga nawala nimo, wala kang expect nga moabot tay nimo nga imo din ang maangkon kung tawag ka sa Ginoo, kung ana ang Ginoo sa imong kasing-kasing. So, salamat kayo sa tanang mga panghinaot, mga mensahe sa atong igsoon na dagan kong nadunggan, mga sari-sari, mga encouragement, unahon gid ang Ginoo, dili ang yes na gina sa Matthew 6 verse 33, seek ye first the kingdom of God. Diba na siya ang tanang utang imaangkon gina nimo kung unahon nimong Ginoo, dili nimo ibaylo ang Ginoo. Ginoo nimo ibaylo sa lingawan.
dili ka maligo sa dagat, iba si pahubas ng dagat. Wala kay maliguan. Mao na siya bitaw. Kagera na tong susiyo pero sa pag kinabuhi ang kasubano ato gibunahon ng Ginoo. Kung unahon na to ang Ginoo, ang tanan nga bisag wala na to gidesign, maato din. God bless sa tanan o daghang salamat. O karon ang Diyos na walay sinugdan, na walay katapusan, nga pahiyagi siyang bukong anak mo, Kristo, ang pakigambitay sa balang nga Espiritu, karuban kaninyo, sa langitan karon, matulsurin katapusan. Amen.